Dool na ang eleksyon, mga igsoon. Lain-lain tag presidente, lain-lain tag vice presidente, hangtod sa katapusang konsehal sa matag syudad o munisipyo kung diin kita usa ka lumulupyo. Di ako magbuot kaninyo, mga igsoon, apan usaray akong hangyo. Pag human sa eleksyon, magkahiusa kita, mga igsoon. All in one, mga igsoon. New Star Resort Casino, dunay dakong mall, tulo ka hotel resorts, dunay casino ug uban pa. All in one. Pride of Cebu ni, mga igsoon, pohon. Dool na usab kini mo open. So kaya na tuglabang, mga igsoon, aron nga makaduol kita sa ilang grand entrance. Lisod ilabang nakaturot sa mga sakyanan. Oh, Indota. Sir, kita niya, Maxon. Mana yang grand entrance. Pagka Indota.